Hello guys, so karon guys is mulong na sa basak guys kay magtanom ta guys atong tabangan tong mga atong taong sunog mga madre guys nagtanom sila karon guys dapat po mo try po ta ba og tanom first time yung magtanom ron guys kay arang inita arang inita so hagang costume guys muna ani guys jacket, kawo, dapay nuog kay purong lagi guys sa kinainitan. Nya. Dapoy uban-ubanon dia kini bataa. No, uban-ubanon pod hala. Di pa uban lang. Kay kanina guys, sindong naman gugo kanina ganing alas 6 to ba? Nya. Ngulit ako kinamahaw para ko nag-vlog kay murag trial pa man to. So trial pa man gutong dapita kay susunsaon lagi ning kita kay baw mo tanom guys. Kay katumog pagkabata pa no guys kay ipadungdong ko og ganang basak sa igsuon. Unya kay di mo ko ganahag init. Unsay hang gibuhat hingon ko kanang kuan hingo awan gakuan ako mga tagon. Ano gipangbutang mga tagod sa basak nya kining arang inita ja sila naman hindi man pud lagi taan na og init eh abaw basta kay di ko ganahang init so hang gibuhat kapadyong nasa ibabaw sa tungas basak ngonya kining hawang magwang laki kini ingon man sig padyong maju pay muli ka ug magpadyong ka unya ang sayang gibuhat lipay ko guys kay di pa uli ko hing uli jud ko kay nga magipauli lasa po di ko muli no aron lipaya na ginato guys kay gingnan ko uli so karon guys kuan pa ko atong kuan na guys na edad pa kog mga 16 tilid to basta kay 16 ba basta kay grade 9 ko atong grade 9 ko karon adto ay grade 9 ko atong tayma nga hindong ko basta nga kapadyong nya karon grade 9 grade 10 grade 11 grade 12 first year sa so second year college magkuan na dipod guys mag 5 years 10 11 12 mag 5 years na dipod guys so mag 5 years na tong nahitabo kay unsa man lagi nang ngayon ko mingon ko ni mama ko payong si mama dila sa una hala tanong mo to pagtanong atong basaka pag ako kay di man ko musugot kay nainitan mo tong wa na jud ko basta magbasak na sila guys wa jud ko paki basta mo kaon ra ko guys mo ra yung buhat nga karon guys hapit na tayong abot so karon guys hapit na tayong abot sa among basak guys nga tuwa na sila man atong mga isuon kaon na kaya ako kay naligo pa man ko lagi kay kanalinging artira sige maingon ka di majugo ganahan og di maligo sa sang adlaw guys kay kung ako jud intan guys bisa pag buntag o to hapon guys kung guys eskwela ko college ko to pag first year guys buntag o to hapon jud ko maligo guys kay kinaigangan sa mo ta atong syudad nya aning bukid madyo man ang bukid kay kuan man hangin man gamay ya dami po og kuan ba presko kaayog hangin na ning bukid pero atong syudad abog puro makuhaan jud guys mo nang sige dapat jud maligo ka kada adlaw guys ya kung ani pong bukid okay ra maligo kag kasaas ng adlaw pero katong syudad bisan pag kada oras pwede suro kung di pa kasog tubig di pa bayarag tubig guys kada oras dira ko maligo nya karon guys hapit na tayong abot nya akong costume mo ni siya guys mo ni nabuling rin kay ganina nagkuan ko tanom na manggupog ko nya mo ni okay kuan kay purong manin ho pare anang bataan ipurong na gini kana wala siya kaawo sige magdagahan siya may mingon guys ba nga Jesus kanas Arnil arang artiha madyo na siya pagpaarte-arte nya di ko no mo hawid og juta di ko no kamamutanom so karon guys murag na challenge so si pangingon nila tanan guys bang mutanom madyo ko pero
Kini guys tanawon yun ato guys. Di pa mo hila man jud kog juta guys pero pinili ra. So tuara sila guys oh. Sige, tigrapok-lapok na baka ha? Hmm? Sige. Ay. Bato. Hmm? Kuhol? Kanta kuhol na. Ana. Lagay ko sa gabi. Dre. Ato to, dapat wala to. Na mura, kano galing ko naka. Ginoo. Ana. Kano ka hilang dito. Ana. Parang inita. Ato ra. Ana. Magbasa ang cellphone dai. Ha? Basa ang cellphone. Ayo ada pita. Ano? Ana. Maligaw naman. Balik ka dito. Sudlan dito. Ano pagkuha? Oh, Lord, naunsa ni mo porma? Puro kung ho. Dapat ko kulingan na saan? Hoy. Dapat ko Imo ka dito kuha dahil ka kung kuha. Pangita. Buat sa bakay.
Mano. Lebih. Ay, lubong. Ay, lubong. Ano, buka. Ay, tawag. Di ko gali duwan, mga tagod na. Ay, duwain, agad. Bago sa naroon. Ay, siya, siya. Hi. Ay, doon. Tayo, tayo. Sige, mag-check na silpa. Wala yung silpa magahit na. Ay. Lawa na. Lapis ka na. Di ba ito saan, ma? Saan? Nasaan? Hi everyone. Oh, tara. Ang tamban mo rin dito. Ha? Ang tamban. Tara. Ipat eh. Hindi ka intim rin, sa likuman. Di ba init, kaya sa likuman. Ha? So, karon guys is pauli kami guys. Nya. Wala nagtanong mi guys ba is si mama sige pangasaba. Sige ingon og ngano maning gipangdasok manig tinuod nga di man ni mabuhi. Hawa pong gitubag si mama guys nga. Alesod po hawang sige paano nga. Waman may reklamo og humay nga anang katisok yung sa tinuod. Itong sige pangasaba sa tanom ko na bahala na basta kay natanom na to. Grabe si Manay ah. Oh, grabe si Manay lagi. Hindi manoy. Oh. Grabe mo si Inte. Taga AMA ah. University. Oh. Baila kami be. Dali ba? Monipormas batang. Monipormas batang mamasakay. Isa ta inam namasak. Di sa kagikan. Adong. Kaon sa kagbasak. Kaon sa kagbasak. Ga. Tamak. Tamak. Tamak ko no. So malagi to guys. Diya. Kining sige tagkasabahan nga o nagtanong kay kinaunhan naging tanong o niya hawa pong nangatarungan po kung tinuod nga ada basta kay mauna ni tanong na ni nga waman ni walagi reklamo yung tanong ta kay bakang first time mo na itong tanong maning masak guys watay kalibutan o saan pagtanong basta kay matisok na to matisok na ng humay para no, mao na tanom na. Nya, dapat man ay dili ilaw mag tisok guys kay malata kuno ng punuan. Dapat kuno dalid ra kuno kanang mukuan sa juta. Nya, ampo nag-ingon na hapit ay kumahuman. Di pa maingon nga sapa kay jang pambalik ni mamalik kuno guys nga. Kay kanang
ngano kuno gingadto nagtanaw hanggang na sa mga ada sigbagot bot sama ayaw na nakuha na ayaw na nabalika guys sige bagot bot kay hibawag ng karon pataga tano sige tagbagot butan piskaon ta po may reklamo po tang humay og nangabali na sila nangabawog na sila pagtisok na ho wa man pod ada basta kay mga to guys. So guys, ang makaibaw mo guys, dili jud ko arte guys, nga pagkatao guys, dili lang pilian ng jud ko trabaho guys, dili lang ko ganag init. Nga kanang mga ayun ning arte ko, ada. Di na arte day. Mo nang di mo magbuot kay di ko arte. So sa tanang ningingon-ingon na ano nga arte ko nga pagkatao. Guys, sa tinud lang dili jud ko arte guys. Dili lang jud ko ganahan og init nga trabahoon, mao betang ng eskwela jud tarong kay sure ko nga murag mas mabuhi pa na ho ang tinanom sa mga gulayan guys ug sa mga daruhan nga init kaysa nako kay dili jud ko ganahan og init guys. Ako nang mao nang naning kamot ng jud og eskwela guys ug kini pong mga sideline sa vlog ba kay uroy dai pod guys ug ako anta makakwarta pud ta ni ginagmay ya mo lagi nang naning kamot ko guys nga maka umag-eskwela kakaloy sa Ginoo sa kanya college naman pug ko happy naman pud mo nang naning kamot guys kay dili man jud ko kamao mang uma guys anak ni jud ko mang uuma pero wa ko nagmana nila kay sila hilig yung kamao sila mang umag ako mamatay si Roko una guys ug mao ko nga mang uma kung isang buwan wa ra mamatay na si Roko guys ug ako'y mang uma mo nang sila ng mga igsuon guys si kahibaw man sila nga dili jud ko ganahan og mang uma mo nang dili lang jud ko nila pugson guys mga sahong tanang mga igsuon habi sa kahong kambal guys anad guys jud mang uma guys ako lang jud ang dili so dili po ta mag-ingon-ingon no nga arte ko kay mo kahibaw na ning kamot pud ko ba nga para nako so more to guys